Suyaon, masinahon, musugot man kag sa dili, kitang tanan, naay inaani nga emosyon. Dato man ka o pobre, naadyo'y panahon nga masuya ka. Ayaw ka ulaw, kay natural na nga emosyon. Pero kung kasuya na lang ang nagkontrol sa imong kinabuhi, mao na'y dili normal. Pero naapoy kasuya nga maayo. Kana bitawng nasuya ka, pero ang kasuya nimo kay nahimo nimong motivation. O tungod sa imong kasuya, na-encourage ka nga mas mulihok pa. Kanang mahimo natog inspirasyon ng uban ba? Pero ikaw ra may nakabalo kung kana ba imong kasuya, dautan o dili. Kay kung dautan na imong gibati, panahon na para tangtangon ta na nga kinaiya. Kaning kasuya man god o kasina, seryoso kayo ni nga problema. Pananglitan, naay kasuya ang tao sa imo. Mangita jud na siyag paagi para madaot ka. Para ma-down ka, para mag-uul ka. Di po nato sila malikayan, kay usahay di takabalo kung suyaon ba na siya. Kay magpa-as if man pod nga supportive. Pero deep inside, naa naman da kasuya. Manang gibuhat ko nga video para may balaan nato kung unsay ti mailhan nga nasuya ang tao sa imo. Number 1, peke ilang pagdaig sa imo. Gidaig kunuhay ka, pero halata kayo nga peke ilang nga pagtagad. Makita mo na sa mata o sa lihok. Usahay gani, ma-feel nato nga peke ilang tinagdan. Nagpasumangil ran as lagdaig-daig para dili mahalata ba nga nasuya sila sa imong naabot. Kana bitawng abi nimo guwa sila ga-like kay nasuya na. Pero naapoy nag-like lang sa imong post para ignon nga wala suya. So unsa may dapat nimong buhaton? Ipakita sa ila ang kamaayo o ang tinuod nga pagdaig. Kung insincere gani sila sa imo, ayaw sila balsi nga inaana. Give them genuine compliments whenever you feel that they deserve them. Na inaana sila kay naay kulang sa ilang kasing-kasing nga angayng punan. Ug maunay ipuno nimo ang tinuod nga compliments. Bahugi sila positibong pulong ba? Be a good example to them. Number 2, ginahan silang ma-down ka. Ang mga taong naay kasuya nimo, permi na silang gaatang kung kanus-a ka ma-down kay mauna ang ilang kalipay. Kaya kung makita manggod nila nga na-down ka, feeling nila nga sila ang angat. Ang panguntahan na lang, kung nga nung masuya pa man, nga kitang tanan na aman tayo iya-iya nga problema. Life has suffering. We can try to avoid it or pretend it doesn't exist. But when we recognize suffering and try to alleviate it, that is when we learn how to be compassionate. Ato na lang silang i-encourage nga mubuhat og maayo sa kinabuhi para mutaas ang ilang confidence o para sa ilang kaugalingon na sila mag-focus. Number 3, di sila ginahan nga malipay ka. Kana bitawng naa kay planong buhaton, unya sila ang unang mubabag sa imo. Moingon dayon na sila nga, lisod kay na buhaton. Permi silang muhatag og negatibong opinion para di ka mo padayon. Kung feel nimo nga nigbabag sila, palayo diretso. Keep your guard up and remove those toxic people. Ayaw tuguti nga tungod nila mawala imong kalipay. No one has the right to diminish your value. The greatest lesson I've learn to make enemies. Because not everyone will be your friend, no matter how nice you are. Number 4, di ka nila tudluan. Di sila gusto nga naa kay kaalam. Kay basing mo labaw na unya ka ba? Sama na gud na sa trabahoan, kung bag-o pa ka, imbis nga tudluan ka, pasagdan na noon ka. Usahay i-discourage ka nila para di ka mo padayon. Pwede nimo silang prangkahan nga di man kompetisyon ang kinabuhi. Number 5, awaton ka nila. Matod pa sa panultihon, imitation is the highest form of flattery. Mao nang ayog kasuko kung awaton nila imong style. Kay buot pasabot, naa na day ka sa babaw. Gusto man gud nilang masulayan kung unsay imong nasulayan. Di man gud nila makabuot ilang pangandoy gamit ang ilang paagi. Mao nang awaton ka nila. Pero ang bati lang sa pag-awat-awat kay mawala ilang kaugalingong ideya ug ilang unique nature. Number 6, libakon ka nila. Some people will make you look bad, sadly, but some are happy to blatantly spread gossip about you or make snide comments behind your back. Pero ayog tumpangi, gilibak man kanila, pero sila ang nagpasan sa negativity. Mga weak-minded na sila, mga kulang sa pansin. They need other people's approval to validate their self-worth. Ikaw ilang topic, kay wa man sila matapik bahin sa ilang kinabuhi. It means, boring kayo ilang kinabuhi.
People reveal a lot more about themselves than about the person they are talking about. Ang buhaton lang nimo kay pag-focus sa imong kinabuhi. Number 7, di sila mo suporta sa imo. Di sila mo suporta sa imong negosyo. Di sila mo suporta sa imong plano. Di sila mo suporta sa imong YouTube channel o Facebook page o unsa pa na diha. Di sila mo suporta kay mahadlok sila nga moangat ka. Ikamatay nila imong paglambo. Di sila gusto nga mabag-o imong kinabuhi. Pero ang katawanan lang ani, kay kung ma-down ka, sila ang una mo comfort sa imo. Para ignon ba nga concern kunuhay. Pero malipayon man dai sila sa imong pagbagsak. Number 8, di sila magpapildi. Ilang turing sa imo kay kontra o kakompetensya. Kung unsa imong kaya, ilang labuan. Hangtod nga moabot sa punto nga mangdaot sila para lang mulabaw pa sila. Maunay di maayo.